Ana sa 180 kakabalayan ang nasunog duol sa gina-rehabilitate nga tulay sa Cotabato City nga nagsugod kaganinang udto. Nasunog nga poste sa kuryente, posibleng usa sa tinubdan sa sunog, sumala sa kabumberuhan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Paspas nga gilamoy sa dakong kalayo kining pipila ka mga kabalayan nga nahimutang duol sa gina-rehabilitate nga tulay sa Quirino Bridge, Poblacion 7, Cotabato City nga nagsugod kaganinang udto. Busa, paspasay sa pagsalba kini mga residente sa ilang mga gamit. Sa inisyal nga tala sa BFP Cotabato City, gibana-bana ang moabot sa 180 ka mga kabalayan ang naugdaw nga kasagaran gama sa light materials. Padayon matud pa ang investigasyon sa VFP sa tinubdan sa sunog. Apan, saysay sa mga residente, nasunog nga poste kuno ang tinubdan sa kalayo. Patuloy pa natin iniimbestigahan, pero kung papakinggan natin yung statement ng mga tao, mga residente dito sa lugar, ay may nangyaring post fire o yung nasunog poste malapit lang dito. Padayon pang ginasuta sa kabomberuhan kung adunay naangol sa insidente ug kinatibuk ang danyos sa sunog. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.